naabay transgender pud nga man. Ang kuan ang sa transgender manggo na babae, kung injure ka na transgender is katong yung lalaki na nagsanina og babae, napataas subok, nagpa sexual kanang reassignment, nagpatutoy, gitangtangan ana. So mo na siya jud ang tawag sa transgender. Sa ako apong part kining ani sa kuha, diyan na mahulog ang expression. Kay lucky ko sa by birth, lucky ko male ko, pero akong expression is purag ko babae ko. Pero wala ko gapang sanina og pang babae. Pero sa akong feeling, lucky gyapon kay pernapoy ba ng mga transgender jud na even if nagsanina na sila pang babae, ganahan gyapon sa tawagon og sir. Kaya kanang lalaki ra gyapon lang feeling, pero ilang outcome sa panggawas babae jud. The way nga ilang i-present ay og galingon, babae jud sila. But they preferred to be called sir lang gyapon. Pero napoy ban jung wala ba jud or mister, dapat jud ban jud na kanang ganahan jud sila ma-insulto sila kung tawagon sila og sir. Ganahan gud sila ma'am pud sila. So mo nang diya pud sometimes magdibog ang mga tao. So mo nang diya mosulod na pud ang respeto na pud sa usa kung usa jud ganahan ng pagtawag. Okay. And who will identify nga ikaw usa ka babae or usa ka lalaki? Is it kay ang common man gud sa tuwa karon nga nagahitabo, I do not know ha, kanang you can correct me if I am wrong. Kanang makakita sila nga nakasinina na og pambabae, kana siya, kanang bayot gina siya, kana siya transgendered woman gina siya. Is it correct nga ang barometer sa pag-ingon nga babae siya o lalaki siya ang laing tao, or is it correct nga ang barometer sa pagsulting babae ka o lalaki ka is ikaw mismo? Para ako sa ako ang self. Because ang tao magumutan ra mo siya kung sila nakita niya sa gawas. Kaya naman po iban, if we talk about sa mga babae po, let's say sa lesbian, na may iba mga lesbian na babae jud sila. Dili sila pareho sa atong bang lesbian na magpaputol buhok, babae jud sila. So dili ka kaingon na kana siya lesbian na siya or bayot na siya. So ikaw naa jud sa imong self jud on how you will classify sa imong self kung unsa jud ka. Okay, so ikaw gud ang barometer, no? Ikaw jud. Maski pa og nagsinina kag pangbabae karon diha, tapos ang imuhang naglipstick ka, pero ang imuhang preferred nga term nga tawag sa imuha, ang pag-address sa imo ay sir lang gihapon. Sir, then that is the correct way of calling you by saying sir or mister. Depende, kinamay bang babae na ganahan dyan sa tawong puslag mister. Sa ilan na ilang sanina, ilahang preference sa ilahang kanang relationship is babae po. So that's it, no? So ang rule ng gyudana is objective identification. Objective identification. Sila imuhang pangutan-on kung unsa ang ilahang gender identification or gender nila. So you have to respect it because mo lagi kung kita tan-aw ni nato sa kanang pag-violate lang kuan ba og rights of another person, you are already violating the right of the person to identify him or herself. Kay nagkuan naman ka, nanguna naman ka niya kuan, decide nga, oy, bayot ka, kay gaing anak ka, di ba? So, you have to ask the person, niya, di ta subjective, kay subjective man na mo, impose man ta og kuan, or mo dictate ta sa tao nga, ing ani jug ka, mao jug ka, ani. So, di ta mo invade sa personal space sa tao. So, mao nang ato ang ganahan, no, nga objective ang ato ang approach, ana. So, mo to objective identification of one's gender identity. True. Pero una ta mo padayon ato usa nga entertain ang ato ang mga mahingdanon nga mga pahinumdom o nga ato ang oras alas 11:30 nga hatod ka nato sa Gateway Motors for quality premium used cars. Check our branches at Gorordo Avenue, AC Cortez Avenue, and Linao, Talisay City o tawag sa numero 888-5888.